Karong adlaw, sugdan nato ang bag-ong pagtuon sa tagna sa Biblia. Adunay nagkalain-lain nga mga pamaagi nga atong mahimo sa pagtuon sa tagna sa Biblia, partikular na ang tagna sa katapusang mga adlaw. Gusto na kong ipaambit ang pipila ni ining mga pamaagi uban kaninyo. Una sa tanan, atong matun-an ang tagna pinaagi sa thematic approach. Unsaon nato pagtuon ang tagna sa Biblia pinaagi niini? Kun imong tan-awon ang libro nga, Last Day Events, nga gisulat ni Ellen White, imong mamatikdan niya ang matagyugto nagahisgot kini sa sunod-sunod nga mga panghitabo sa tagna sa Biblia sa katapusang mga adlaw. Ang ilang gibuhat sa libro maunga ilang gikuha gikan sa mga sinulat ni Ellen White sa lain-laing mga aspeto sa tagna sa Biblia, ug dayon ilang gihan ay kini sa sunod-sunod nga mga mahitabo. Kabalo mo ato usab kining mahimo sa Biblia. Pwede nato nga pilion ang mga nagkalain-laing mga teksto sa nagkalain-laing bahin sa Biblia ug ihan ay sumala sa sunod-sunod nga panghitabo, kung unsaon pagkahitabo ang mga panghitabo sa katapusang panahon. Laing pamaagi sa pagtuon sa tagna sa Biblia mao ang pagtandi sa Genesis nga libro ug sa pinadayag. Kahibalo mo, naghimo ko og usa ka sunod-sunod nga pagtulunan nga gitawag og Cracking the Genesis Code. Ug akong gipakita didto nga ang mga istorya sa Genesis dili lamang mga istorya, kun dili kini usab mga tagna. Pananglitan, si Jesus miingon sa mga adlaw ni Noe, mao man usab ang pag-anhi sa anak sa tawo. Miingon usab siya, ingon sa mga adlaw ni Lot, mao man usab ang pag-anhi sa anak sa tawo. Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, gipalambo sa tibuok Biblia, ug natapos sa pinadayag Kapitulo 12. Ug aduna usab kitay istorya ni Cain ug Abel. Kini nga istorya nagpakita sa gamay nga hulagway sa dakong katapusang panagbangi ug ang mga isyu sa panagbangi, mao ang pagkamasinugtanon sa Dios ug pagsimba sumala sa pamaagi nga gisugo sa Dios. Laing pamaagi nga atong matun-an ang tagna sa Biblia mao ang pamaagi sa pagtuon sa mga libro ni Daniel ug sa pinadayag. Ang problema mao nga kining mga libroha wala sila magsubay sa sunod-sunod nga mahitabo. Mao nga gikinahanglan natong tun-an kining mga tagna ug tan-awon kon asa nga dapit sa kasaysayan ang matag panghitabo mohaom. Pananglitan, ang Daniel Kapitulo 2 gisubli sa Daniel Kapitulo 7, ug kani gisubli sa Daniel Kapitulo 8 ug 9, ug unya anaa ang katapusang pagpalambo sa Daniel Kapitulo 10 hangtod Kapitulo 12. Busa, dili nga magsugod ka sa Daniel Kapitulo 1, versikulo 1, ug hangtod sa Daniel Kapitulo 12 versikulo 13, unya imo nang makuha ang tanang mga panghitabo sa sunod-sunod nga mahitabo. Ang libro sa pinadayag mas komplikado pa. Tungod kay adunay mga espesyalidad ug adunay mga pagsubay sa kagahapon. Mobalik kini sa kasaysayan, dayon mo adto sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Ug busa-usa sa mga yawe sa pagtuon sa libro sa pinadayag mao ang pagsabot sa tinago nga kahulugan sa porma sa pagsulat ni ini nga libro. Mao nga, dili nato masabtan ang tanang mga panghitabo sa katapusang panahon kung ato lang basahon sa sunod-sunod nga pagsabot ang pinadayag gikan sa Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa Kapitulo 22. Ang laing paagi sa pagtuon sa tagna sa Biblia mao ang pamaagi sa pagtuon sa mga sambingay ni Jesus. Kahibalo mo, pipila ka mga tuig ang milabay, naghimo ako og usa ka pagtuon nga giulohan kini og ang Core School of Theology dinhi sa among studio, ug among gitun-an ang sukdanan sa katapusang mga panahon sumala sa mga sambingay ni Jesus. Sa dinhang giandam nako ang manual sa pagtuon alang sa maong klase, natingala ako sa gidaghanon sa mga sambingay ni Jesus na adunay kalabotan direkta sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Akong hisgutan ang pipila ni ini, una, ang napulo ka mga ulay. Atong makita dinha ni anang maong istorya ang pagsira sa pultahan sa probasyon. Ang mga talento ug ang paghukom sa katapusan, tan-awon sa Dios kon unsa ang atong gibuhat sa mga talento nga iyang gihatag kanato. Ug ana ay sambingay sa mga karnero ug mga kanding na usa ka paghulagway sa katapusang paghukom. Adunay sambingay usab sa usa ka tawo nga misulod sa lawak kaslanan nga walay sapot. Dayag kana nagtumong sa investigasyon nga paghukom. Busa, kinimaw ang lain-laing mga paagi sa pagtuon sa tagna sa Biblia. Mahimo nimong gamiton ang tema nga pagtuon. Mahimo nimong tan-awon ang libro sa Genesis ug itandikon unsay kalabotan niini sa libro sa pinadayag. Mahimo nimong tun-an ang tagna sa Biblia gikan sa panglantaw ni Daniel ug sa pinadayag, bisan tuod kinahanglan nimong tan-awon ang estruktura sa matag usa, ug mahimo nimong tun-an ang mga panghitabo sa katapusan nga panahon gikan sa panglantaw sa mga sambingay ni Jesus.
Apan adunay usa ka partikular nga paagi na atong tan-awon niini nga sunod-sunod nato nga pagtuon nga atong sugdan karon, ug kana mao ang pagtuon sa tagna sa Biblia sa katapusang panahon gikan sa panglantaw ni Mateo kapitulo 24. Karon, ang Mateo kapitulo 24 labi ka mahinungdanon kon kita magtuon sa tagna sa Biblia, ug kana tungod kay ang kapitulo anaa sa estrikto nga kronolohikal nga pagkasunod-sunod. Sa laing pagkasulti, ang tanan niya mga dagkong panghitabo sa katapusang panahon gipresentar kini ni Mateo, nga ang usa ka panghitabo, mahitabo human sa lain niya panghitabo, sa estrikto nga kronolohikanhong pagsabot. Busa sa atong pagtuon karon, atong tun-an ang pito ka dagkong mga kamatuoran mahitungod sa Mateo kapitulo 24. Unang punto, ang pagtuon sa Mateo kapitulo 24 hilabihan gayud ka importante. Gusto kong basahon ang usa ka pahayag nga atong makita sa libro, Gospel Workers, pahina 148. Kini nga pahayag naghisgot sa importansya sa Mateo kapitulo 24. Mao kini ang giingon. Ang ika-24 nga kapitulo sa Mateo gipresentar kanako balik-balik ingon nga usa ka butang nga kinahanglan dad-on sa atensyon sa tanan. Kita karon nagpuyo sa panahon diin ang mga panagna niini nga kapitulo nagakatuman. Himo ang atong mga ministro og mga magtutudlo nga magtudlo sila ni adtong ilang gitudloan. Himo sila nga ibilin nila ang ilang mga diskurso sa mga butang nga gagmayra kaayo og importansya, og ipresentar nila ang mga kamatuoran nga magdesisyon sa kapalaran sa mga kalad. Karon, unsa man ang labing importanteng punto nga atong makita ni ini nga partikular nga kinutlo. Una sa tanan, nakita ni Ellen White pabalik-balik nga ang Mateo 24 gikinahanglan niya tun-an pag-ayo. Dayon siya usab miingon nga ang mga panghitabo sa Mateo 24 anaa sa proseso sa pagkatuman. Gitambagan niya ang atong mga ministro ug mga magtutudlo sa pagpatin-aw niini nga mga tagna ngadto ni adtong ilang gitudloan. Ug siya usab nagsugo sa mga magtutudlo ug sa mga ministro sa pagbilin sa mga butang nga gamay ra og sangputanan ug sa pagsangyaw sa mga mensahe nga naghisgot sa kapalaran sa mga kalad. Og syempre, siya naghisgot sa Mateo 24. Kini nga kapitulo adunay kalabotan sa katapusang kapalaran sa mga kalad. Kana mao ang punto numero 1. Ang pagtuon ag pagtudlo sa Mateo 24 mahinungdanon kaayo, may kalambigitan kini sa atong kinabuhi ug kamatayon. Ang ikaduhang punto nga gusto na kong ipaambit, ang ikaduhang dakong kamatuoran gikan sa Mateo kapitulo 24. Mao nga kini nga kapitulo wala gisulat alang sa mga sekular nga mga tawo aron ipakita kanila nga ang mga timailhan sa panahon sa pagbalik ni Jesus haduol na kaayo. Ang katuyo ang dili nga ipakita sa mga dili magtutuo nga ang mga panghitabo sa politikanhon, ekonomiya, sosyal, o relihiyoso nga kalibutan nagpakita na nga ang katapusan haduol na ug na si Jesus hapit na moabot sa mga panganod sa langit. Karon, ayaw ninyo lahiya pagsabot. Walay sayop sa pagsangyaw sa mga mensahe sa Ebanghelyo gamit ang Mateo kapitulo 24. Apan ang sentro nga katuyoan sa kapitulo 24 mao nga ang katawhan sa Dios magpabilin niya dili malimbongan sa katapusang panahon. Sa laing pagkasulti, kini nga mensahe alang kini sa katawhan sa Dios, alang ni adtong nag-angkon nga nagsunod sa Ginoo, kini nga mensahe dili alang sa kalibutanong katilingban. Moingon ka, unsaon nato pagkahibalo nga dili kini alang sa kalibutanong katilingban? Tan-awon nato ang pipila ka mga bersikulo sa kapitulo 24 sa Mateo nga nagpakita nga kini naghisgot sa katawhan sa Dios sa partikular. Balikon ko pag-usab, sa dili pa nato basahon kini nga mga bersikulo, nga gisultihan ni Jesus ang iyang mga sumusunod nga si Satanas mosulay sa paglimbong kanila, pagpaluya kanila, paglutos kanila, ug pagpatay kanila aron mawala ang ilang pagtuo. Busa ang katuyoan niini nga kapitulo mao ang pagpadasig sa kaugalingong katawhan sa Dios nga magpabilin sa ilang pagtuo taliwala sa pagsulay ug kalisdanan. Karon timan ang mga bersikulo nga nagpakita nga kini nga kapitulo adunay kalabotan sa mga nag-angkon nga nagsunod og nag-alagad sa Ginoo. Mateo kapitulo 24 bersikulo 4, kini nga diskurso gihatag ni Jesus ngadto sa iyang kaugalingong mga tinun-an. Sila ra didto sa bukid sa mga olivo. Ug gisultihan kita sa Mateo 24 bersikulo 4, ug si Jesus mitubag ug miingon kanila, pagbantay nga walay usa nga maglimbong kaninyo. Siya nagsulti sa iyang mga tinun-an. Siguroha nga walay usa nga maglimbong kaninyo. Dayon ang sunod nga bersikulo. Mateo kapitulo 24 bersikulo 5 nag-ingon, kay daghan ang moanhi gamit ang akong ngalan. Busa, imong mamatikdan nga mga Kristohanon kini sila tungod kay sila nagadalaman sa ngalan ni Jesus.
Kay daghan ang moanhi gamit ang akong ngalan, nga magaingon, ako mao ang Kristo, ug maglimbong sa kadaghanan. Si Jesus nag-ingon niya daghan ang moanhi gamit ang iyang ngalan, ug sila maglimbong sa kadaghanan. Ug si Jesus nag-ingon sa iyang mga tinun-an, siguroha nga kamo dili malimbongan. Sa Mateo Kapitulo 20 versikulo 15 og 16, nagkuha lang ko og sampol sa mga teksto gikan sa Mateo 24 nga nagpakita nga kini nga kapitulo gihatag ilabi na ngadto ni adtong nag-angkon nga nagsunod kang Jesus. Aron sila magpabilin sa ilang pagtuo ngadto sa Dios ug nga dili sila malimbongan ug nga magpabilin lang sila dinha sa ilang pagtuo. Mateo 24, 15 og 16 naghisgot mahitungod sa dulumtanan nga makadala sa pag-abandonar. Ang bersikulo nag-ingon, busa, sa diha nga kamo makakita sa dulumtanan nga nagdala sa pag-abandonar, nga gihisgutan ni Daniel nga manalagna, nga nagatindog sa bala ang dapit, bisan kinsa ang nagabasa, pasabta siya. Unya kadtong anaa sa Judea palayasa sila ngadto sa kabukiran. Himo nga siya nga anaa sa atop sa balay dili manaog aron sa pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay. Kana ang bersikulo 17. Kadtong anaa sa syudad, sa dinha nga ilang makita ang usa ka ilhanan, sila gikinahanglan nga mokalagyo gikan sa syudad. Karon, ang mga dili magtutuo dili mahibalo kon unsa ang ilhanan. Apan ang mga magtutuo makahibalo sila kon unsa ang mga ilhanan nga gihisgutan. Mao nga sa makausa pa, ang ilhanan alang kini niadtong nagtuo kang Jesus aron dili sila magpabilin sa syudad og sila mokalagyo sa dili pa ang syudad maguba. Dayon anaapay Mateo 24, versikulo 23 hangtod 25. Sa makausa pa, si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ato kining makita sa Kapitulo 24 versikulo 23, onya kon adunay mo ingon kaninyo, mao ni sila ang mga tinun-an. Tan-awa, ani adinhi si Kristo, o didto, ayaw kamo pagtuo niini. Kayang mga mini nga Kristo ug ang mga mini nga manalagna motongha ug magpakita og dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa paglimbong, kon mahimo, bisan pa ang mga pinili. Busa timan isa makausa pa dinhi, si Jesus nag-ingon, kon adunay mo ingon kaninyo, ani adinhi si Kristo, unya si Jesus nagaingon nga si Satanas magasulay paglimbong bisan pa sa mga pinili. Ug dayon si Jesus sa katapusan nag-ingon, gisultihan ko na kamo, kamong akong mga sumusunod, kamong akong mga tinun-an, sa wala pa kini mahitabo. Karon ang pangutana mao, kinsa man kining mga pinili? Aw, ang mga pinili, mao kadtong nidawat kang Hesukristo ingon nga manluluwas og Ginoo. Timan-i ang Roma Kapitulo 8, versikulo 33 og 34. Roma 8, 33 og 34. Dinhi si Apostol Pablo misulat, kinsa ba ang magdala og sumbong batok sa mga pinili sa Dios? Ang Dios mao ang nagamatarong. Kinsa ba siya nga nagahukom? Si Kristo ang nagpakamatay, ug labaw sa tanan si Kristo na banhaw usab, nga anaan nagalingkod sa tuong kamot sa Dios, nga nagapangamuyo usab alang kanato. Busa, timan-i, ang mga pinili mao kadtong gipakamatarong, ug kadtong gipangamuyuan ni Hesukristo. Karon, akong mapakita kaninyo sa daghan pang ubang mga dapit sa Mateo Kapitulo 24, ingon man sa Mateo Kapitulo 25. Nga kini nga mga kapitulo nagtumpok sa katawan sa Dios, ang Dios gusto niya nga isulti sa iyang katawan pinaagi ni ini nga pinasahe nga mensahe nga dili magpalimbong, dili mo undangkon kamo gilutos, ug magpabilin lang gayud kamo sa inyong pagtuo. Karon ang ikatulo nga punto nga gusto na kong ipaambit dinha kaninyo mao nga kinahanglan natong tun-an ang tanang tulo ka mga asoy sa ebanghelyo, aron atong makuha ang tibuok nga hulagway sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Inyong nakita nga kini nga mensahe ni Jesus sa Mateo Kapitulo 24 makita usab kini sa Marcos 13, ingon man sa Lucas Kapitulo 21. Kini nagpasabot lamang nga kon gusto nato nga masabtan ang kinatibuk ang hulagway. Kinahanglan nga dili lamang kita mo tan-aw sa Mateo 24, kun dili usab sa Marcos 13 ingon man sa Lucas Kapitulo 21. Ug kamo mo ingon, nganong gikinahanglan man natong itandi ang tanang tulo ka mga ebanghelyo kon kini pareho raman nga mensahe. Ang rason tungod kay si Lucas nagpresentar og mga detalye nga wala ni Marcos. Og si Marcos nagpresentar og mga detalye nga wala ni Mateo. Sa laing pagkasulti, samtang kamo magtan-aw sa tanang tulo ka mga ebanghelyo, inyong makuha ang usa ka tibuok ug kompleto nga hulagway sa unsay gusto ni Jesus nga itudlo mahitungod sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Tugoti ko ninyo nga hatagan ko kamo og pipila ka mga panig-ingnan nga nagkuha sa tanang tulo ka mga ebanghelyo. Mateo Kapitulo 24 versikulo 7 mabasa susama niini. Kay ang nasod mo tindog batok sa nasod, ug ang ginharian batok sa ginharian.
Ug adunay mga gutom, mga kamatay, ug mga linog sa nagkalainlay ng mga dapit. Kini nga bersikulo nag-ingon nga adunay mga linog. Karon ang Lucas 21, bersikulo 11 adunay dugang nga detalye. Dinhi, si Lucas, nag-record sa mensahe nga gisulti ni Jesus, nagsulat sa mosunod, ug adunay dagkong mga linog sa nagkalain-laing mga dapit, ug mga gutom ug mga kamatay, ug adunay mga makalilisang nga mga talan-awon ug dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Dinhi atong makita nga, si Mateo nag-ingon nga adunay mga linog. Si Lucas nag-ingon nga dagkong mga linog. Murag usa lang kasulag mga detalye, apan importante nga makuha ang tibuok nga hulagway. Dili lamang mga pagtayog, kundi dagkong mga linog. Ang Marcos Kapitulo 13 bersikulo 8. Kini adunay usa ka detalye nga wala ni Mateo. Kini nag-ingon didto sa Marcos 13 bersikulo 8, kayang nasod mo tindog batok sa nasod, ug ang ginharian batok sa ginharian, ug adunay mga linog sa nagkalain-laing mga dapit, ug adunay mga gutom. Ug kinigikan sa King James og sa New King James og mga kasamo. Wala kini sa ebanghelyo ni Mateo o sa ebanghelyo ni Lucas. Aduna unyay mga kasamo. Karon, unsa ang gipasabot ni ini nga pulong? Sumala sa lexicon, kini nagpasabot nga ang mga kasamo. Sa laing pagkasulti, sosyal nga kagubot, sama sa atong nakita karon. Kini gigamit, pananglitan, sa Juan Kapitulo 5 og mga bersikulo 4 og 7 alang sa pagsamok sa mga tubig sa linaw sa Bethesda. Sa laing pagkasulti, sa katilingban, adunay mga kasamo. Adunay mga rayot og mga butang sama sa atong nakita sa kalibutan sa milabay nga pipila ka mga tuig. Busa ang Marcos 13 bersikulo 8 nagdugang og usa ka detalye nga importante kaayo sa pagtuon sa Mateo Kapitulo 24. Karon atong timan-an ang Mateo 24 bersikulo 9 og 10. Mateo 24 9 og 10. Kini nga bersikulo nag-ingon, unya ilang itugyan kamo, kamong mga sumusunod ni Jesus, ngadto sa kalisdanan ug patyon kamo. Ug kamo pagadumtan sa tanang nasod tungod sa akong ngalan. Mao nga, kadtong gilutos, sila ang mga Kristohanon tungod kay sila adunay ngalan ni Jesus. Ug dayon ang bersikulo 10 nag-ingon, ug unya daghan ang mapandol, magbudhi ay sa isag-isa, ug magdumtanay sa isag-isa. Busa, kini nga duha ka mga bersikulo sa Mateo 24, 9 hangtod 10 naghisgot mahitungod sa kalisdanan. Ang mga tawo moal sa aron sa pagpatay sa mga tawo nga matinumanon sa Dios. Ang mga matinumanon pagadumtan sa tanang mga nasod tungod sa ngalan ni Kristo. Ug dayon kini nag-ingon nga daghan ang mapandol ni anang panahona ug magbudhi ay sa usag-usa ug magdumtanay sa usag-usa. Dinhi, wala kini mag-ingon kon kinsa ang magdumot kang kinsa sa Mateo Kapitulo 24, bersikulo 9 og 10. Mao nga makatabang kaayo kanato ang pagtan-aw sa parehas nga tudling sa Marcos 13, bersikulo 11 hangtod 13. Si Lucas, naghatag kanato og dugang mga detalye, ingon man si Marcos. Pero ato lang hatagan og pagtagad ang ebanghelyo ni Marcos, Kapitulo 13, bersikulo 11 hangtod 13. Apan sa diha nga ilang dakpon kamo og itugyan kamo, ayaw kamo kabalakadaan o magpalandong kon unsa ang inyong isulti. Apan bisan unsa ang ihatag kaninyo ni anang taknaa, isulti kana. Kay dili kamo ang magasulti, kundili ang bala ang espiritu. Busa timan ina ang katawan sa Dios, sa diha nga sila itugyan, sa diha nga sila dakpon, sila pagadalhon sa atubangan sa mga politikal nga leader, sa atubangan sa mga hari ug mga magmamando. Ug sila kinahanglan nga mosulti kon unsa ang ilang gituohan. Sila kinahanglan nga mohatag sa ilang testimonya. Ug kita gisultihan nga ayaw kabalaka kon unsa ang inyong isulti tungod kay ang balaang espiritu magalamdag sa inyong hunahuna ug magahatag kaninyo kon unsa ang maayo nga isulti. Unya ang bersikulo 12 nagtug-an kanato kon kinsa ang magdumot ngadto kang kinsa. Ang Mateo Kapitulo 24, sayano, nag-ingon nga daghan ang mapandol, magbudhi ay sa usag-usa, ug magdumtanay sa usag-usa. O, apan si Marcos nagdugang og pipila ka makapaikag kaayo nga mga detalye. Ang bersikulo 12 sa Kapitulo 13 sa Marcos nag-ingon, ang igsoon magbudhi sa igsoon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan magbudhi ngadto sa iyang anak. Ug ang mga anak mag-alsa batok sa ilang mga ginikanan, ug maoy hinungdan nga ang ilang mga ginikanan pagapatsyon. Ug kamo pagadumtan sa tanan tungod sa akong ngalan. Apan siya nga molahutay hangtod sa katapusan maluwas. Wow, kini nagadugang og daghang mga detalye. Ang katawhan sa Dios dili lamang pagadumtan sa mga tagagawas. Nagaingon dinhi na ang igsoon magbudhi sa igsoon ngadto sa kamatayon. Ang amahan ngadto sa iyang anak,
ang mga anak mo alsa batok sa ilang mga ginikanan ug maoy hinungdan nga ang mga ginikanan pagapatsyon. Busa, ang ebanghelyo ni Marcos nagsulti kanato kon kinsa ang magdumot kang kinsa. Si Mateo Sayano, nagsulti lamang kanato nga ang uban mapandol og magbudhi ay sa usag-usa ug magdumtanay sa usag-usa. Tugoti ko ninyo nga hatagan ko kamo og usa pa ka panag-innan gikan sa Mateo Kapitulo 24, diin importante gayod nga itandi ang laing duha pa ka mga ebanghelyo. Ang Mateo Kapitulo 24 og bersikulo 15 naghisgot kini sa mga dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar o pagkaguba. Nag-ingon dinhi, ug si Jesus nagsulti, busa sa diha nga kamo makakita sa dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar, nga gihisgutan ni Daniel nga manalagna, nga nagatindog sa balaang dapit. Timan ini higala, ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar nagatindog sa balaang dapit, kinsa kadtong nagabasa, pasabta siya. Karon, gipahayag kini ni Marcos sa lahi nga pamaagi, susama lang gamay, apan adunay usa ka detalye nga lahi. Marcos 13, bersikulo 14 nag-ingon, busa sa diha nga kamo makakita sa dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar nga gihisgutan ni Daniel nga manalagna, unya imbes nga moingon, nagatindog sa balaang dapit, nag-ingon hinoon kini nga, nagatindog diin kini sa diliangay. Si Mateo nag-ingon, nagatindog sa balaang dapit, ug si Marcos nag-ingon, nagatindog diin kini sa diliangay. Pasabta ang magbasa. Unya pahawa angadto sa kabukiran kadtong anaa sa Judea. Karon si Lucas gipresentar ang giingon ni Jesus sa lahi nga kahayag. Sa Lucas Kapitulo 21 bersikulo 20 si Lucas nagaingon, apan sa diha nga kamo makakita sa Jerusalem nga ginalibotan sa mga kasundaluhan, hibalo nga ang pag-abandonar ni ini haduol na. Sa ato pa, ang dulumtanan nga magahatag og pag-abandonar, mao kini ang mga kasundaluhan nga naglibot sa syudad sa Jerusalem. Katingalahan di ba? Busa, sa diha nga imong itandi ang tulo ka mga ebanghelyo, imong makita nga ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar nga nagatindog sa balaang dapit diin kini diliangay. Pareha kini sa giingon ni Lucas nga ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar mao sa dinha nga ang Jerusalem gilibotan sa mga kasundaluhan. Karon kinahanglan natong timan-an sa Lucas Kapitulo 21, bersikulo 20, ang pipila ka mga detalye. Una sa tanan, ang balaang dapit usa ka dapit sa gawas sa mga paril sa syudad. Kamo mo ingon, unsaon nato pagkahibalo niya na? Aw, tungod kay kini, nag-ingon niya sa diha nga kamo makakita sa Jerusalem nga gilibotan sa mga kasundaluhan. Busa, ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar anaa sa gawas sa mga paril sa syudad. Ikaduha, atong timan-an nga ang dulumtanan mao ang paglibot sa Jerusalem, dili ang pag-abandonar sa Jerusalem. Kanang pag-abandonar mao kana ang pagkaguba sa Jerusalem. Ang dulumtanan usa ka butang nga makita sa dili pa ang pag-abandonar. Karon, ani ana kita sa punto numero 4 sa atong inisyal nga pagtuon sa Mateo Kapitulo 24. Ang punto numero 4 mao nga ang Mateo 24 adunay duha ka pilo nga katumanan. Sa laing pagkasulti, kini adunay duha ka katumanan, ang usa ka katumanan mao kadtong pagkaguba sa Jerusalem, ug ang lain mao ang mahitabo sa katapusan sa panahon. Kamo mo ingon, unsaon nato pagkahibalo niini? Aw, kinahanglan natong adtuon ang Mateo Kapitulo 24 mga bersikulo 1 hangtod 3. Sugdan nato sa bersikulo 1. Unya si Jesus migula og mibiya gikan sa templo. Busa si Jesus sa katapusang higayon mibiya sa templo. Ug ang iyang mga tinun-an miduol kanya aron ipakita kanya ang tinukod nga templo. Sa walay duha-duha talagsaon kaayo. Ang uban ni adtong mga bato nagtimbang og 50 ngadto sa 60 ka tonelada. Dagko kaayo og busa ang mga tinun-an gusto nila ipabilib kang Jesus. Ilang gipakita kang Jesus ang tinukod niya templo nga daw wala pa makakita si Jesus sa maong templo. Bersikulo 2 og si Jesus miingon kanila. Wala ba kamo makakita ni ining tanan nga mga butang? Sapagkat tinuod ako magaingon kaninyo walay usa ka bato nga magpabilin ibabaw sa lain nga bato nga dili pagahulogon. Ug karon ang mga tinun-an natingala gayud. Sila nag-ingon, walay usa ka bato ni ining dako nga templo nga magpabilin sa ibabaw sa laing bato. Unsay gipasabot ni Jesus? Busa karon sila mangutana kang Jesus og duha ka mga pangutana. Importante kini nga duha ka mga pangutana, atong basahon ang bersikulo 3. Karon, samtang siya nagalingkod sa bukid sa mga olivo, ang mga tinun-an miduol kanya sa hilom, nga nagaingon, sultihi kami, kanus a mahitabo kini nga mga butanga. Unsa man ang ilang gipasabot sa dihang sila miingon, kanus a mahitabo kini nga mga butanga. Ilang gipasabot ang pagkaguba sa templo, apan karon sila nangutana og laing pangutana.
Ug ang ikaduhang pangutana makita usab sa bersikulo 3, ug unsa ang ilhanan sa imong pagbalik og sa katapusan sa kapanahonan o sa katapusan sa kalibutan. Sila nag-ingon, unsa ang ilhanan sa pagkaguba sa templo, ug unsa ang ilhanan sa katapusan sa kapanahonan ug sa imong pagbalik. Karon, ang nasabtan sa mga tinun-an nga kining duha ka mga panghitabo mahitabo kini sa susamang panahon. Si Jesus nakahibalo nga kining duha ka panghitabo dili sila mahitabo sa susamang panahon. Busa unsay gibuhat ni Jesus mao nga, iyang gigamit ang pagkaguba sa Jerusalem isip usa ka simbolo, usa ka tipo o usa ka hulagway sa usa ka mas dako pa nga pagkaguba nga mahitabo sa katapusan sa panahon. Gusto na kong basahon ang pipila ka mga pahayag og adunay daghan niini kanila. Akong gustong basahon kini aron sa paghimo sa usa ka importante kaayo nga punto. Inyong nakita nga atong natiman-an nga sa Mateo kapitulo 24:1 ngadto sa 3 adunay duha ka mga pangutana. Duha ka mga panghitabo, pagkaguba sa Jerusalem, katapusan sa kapanahonan o katapusan sa kalibutan. Gamito ni Jesus ang pagkaguba sa Jerusalem isip usa ka tipo o usa ka gamay nga modelo sa mga panghitabo nga morsulta ngadto sa pagkaguba sa kalibutan. Si Ellen White nagatinaw niini sa iyang mga sinulat. Gusto na kong basahon ang pipila niini. Last Day Events, pahina 18. Gipahimangnoan ni Kristo ang iyang mga tinun-an sa pagkaguba sa Jerusalem ug ang mga ilhanan niya mahitabo sa dili pa ang pagbalik sa anak sa tawo. Ug unya iyang gisulat kining importante kaayo nga detalye. Ang tibuok ika-24 nga kapitulo sa Mateo usa ka tagna mahitungod sa mga panghitabo nga magauna niini nga panghitabo. Unsa nga panghitabo? Iyang gisulti nga, ang mga ilhanan niya mahitabo sa dili pa ang pagbalik sa anak sa tawo. Siya nag-ingon nga ang tibuok kapitulo sa Mateo 24 usa ka tagna mahitungod sa mga panghitabo nga magauna niini nga panghitabo. Ug ang pagkaguba sa Jerusalem gigamit sa paghulagway sa katapusang dakong pagkaguba sa kalibutan pinaagi sa kalayo. Siya nag-ingon nga ang pagkaguba sa Jerusalem usa ka tipo sa usa ka mas dako nga pagkaguba sa katapusan sa panahon. Ang mga panghitabo nga magdala ngadto sa pagkaguba sa Jerusalem mga tipo sa mga panghitabo nga modala ngadto sa pagkaguba sa kalibutan. Great Controversy, pahina 25. Ang tagna nga gipahayag ni Jesus adunay duha ka pilo nga kahulugan. Samtang nagtagna sa pagkaguba sa Jerusalem, kini naghulagway usab sa mga kalisang nga moabot sa katapusang adlaw. Atong timan-an, kini adunay duha ka pilo nga kahulugan. Ang pagkaguba sa Jerusalem naghulagway usab sa mga kalisang nga moabot sa katapusang adlaw. Desire of Ages, pahina 7:43, gikan sa pagkaguba sa Jerusalem, ang hunahuna ni Jesus milabay ngadto sa usa pa ka mas lapad nga paghukom. Sa pagkaguba sa dili mahinulsolon nga syudad, iyang nakita ang usa ka simbolo sa katapusang pagkaguba nga moabot sa kalibutan. Busa atong timan-an nga siya nag-ingon nga ang pagkaguba sa Jerusalem naghulagway sa pagkaguba sa kalibutan. Ang tagna adunay duha ka pilo nga kahulugan. Ang pagkaguba sa Jerusalem naghulagway sa kalisang nga moabot sa katapusang adlaw. Ang kapitulo 24 nagpuntarya ngadto sa usa ka mas lapad pa nga paghukom. Nakita ni Jesus nga ang pagkaguba sa Jerusalem usa ka simbolo sa katapusang pagkaguba sa kalibutan. Ani apay isa, gikan sa Desire of Ages, panid-unom kagatos og 28. Si Jesus wala mitubag sa iyang mga tinun-an pinaagi sa paglain sa pagkaguba sa Jerusalem og ang dakong adlaw sa iyang pagbalik. Sa ato pa, wala siya moingon nga, kini ang mga ilhanan nga modala sa pagkaguba sa Jerusalem, ug kini ang mga ilhanan nga modala sa katapusan sa kalibutan o sa akong pagbalik. Dili. Si Ellen White nagpadayon, si Jesus, gisagol niya ang paghulagway ni ining duha ka panghitabo. Kung gipadayag ni Jesus ang tanang umaabot nga mga panghitabo sumala sa iyang nahibaloan, dili kaya sa mga tinun-an nga makasagubang. Tungod sa kaluoy niya kanila, gisagol niya ang paghulagway ni ining duha ka dagkong katalagman, ug gibiyaan ang mga tinun-an nga sabton nila ang mga kahulugan sa ilang kaugalingon nga pagsabot. Sa dinhang gipasabot ni Jesus ang pagkaguba sa Jerusalem, ang iyang mga pulong sa tagna miapil pa ni adtong hitabo madto sa katapusang paghukom. Sa adlaw nga mobangon ang Ginoo gikan sa iyang trono aron silotan ang kalibutan tungod sa ilang pagkadaotan, sa adlaw nga ang yuta magpadayag sa iyang mga dugo ug dili na motabon sa mga patay. Ug unya moabot kini nga pahayag, ang tibuok pakigpulong, dili bahin lang, gihatag dili alang lang sa mga tinun-an, kun dili alang usab ni adtong mabuhi sa katapusang mga talan-awon sa kasaysayan sa kalibutan. Ani apay isa, Great Controversy, panid 22.
Nakita ni Kristo sa Jerusalem ang simbolo sa kalibutan nga walay pagsalig og nagrebelde, ug nagdali-dali sa pagsugat sa mga hukom nga silot sa Dios. Sa Great Controversy, Panid 22, gisulat niya, si Jesus, sa pagtanaw niya ngadto sa katapusang kaliwatan, nakita, paminaw pag-ayo ni ini. Nakita ang kalibutan nga ni apil sa usa ka limbong nga susama ni adtong nakapahimo sa pagkaguba sa Jerusalem. Sa laing pagkasulti, ang sala sa kalibutan sa katapusang panahon susama sa sala nga gihimo sa nasod sa mga Hudeo. Moingon ka, unsa may pagkapareha? Siya mipadayon pag-ingon, ang dakong sala sa mga Hudeo mao ang pagsalikway kang Kristo. Ang dakong sala sa kalibutang Kristiyano mao ang pagsalikway sa balaod sa Dios, ang pundasyon sa Dios sa iyang gobyerno sa langit ug yuta. Moingon ka, aw, dili man na sila pareha nga mga sala. Ang pagsalikway kang Kristo ug ang pagsalikway sa iyang balaod kay duha man ka managlahing sala. Ako moingon, dili na tinuod. Kung imong makita, ang balaod usa ka hulagway sa kinaya ni Kristo. Ug moingon ka nga kung imong gisalikway and hulagway, unya wala nimo gisalikway si Kristo. Ang balaod usa ka sinulat nga pagpasundayag kon unsa ang kinaya ni Kristo. Mao nga, unsaon man nimo pag-ingon, gihigugma ko si Jesus, apan ang balaod gilansang na sa krus. Dili gyud na makatarungan nun. Sa pagkatinuod, parehas ra ang ideya sa pagsalikway kang Jesus sa personal og ang pagsalikway sa iyang kinaya nga gihulagway dinha sa iyang bala ang balaod. Great Controversy Panid 36. Ang tagna sa manluluwas mahitungod sa nahitabo nga hukom sa Jerusalem adunay laing katumanan, diin kadtong makalilisang nga pagkaguba usa lamang kagamay nga tipo. Karon, kung gusto nimong makita kon unsa kapait ang katalagman nga nahitabo sa Jerusalem, basaha ang mga sinulat ni Josephus, Wars of the Jews, o basaha ang unang kapitulo sa libro nga Great Controversy. Moingon ka, unsaon man nga mas grabe pa ang mahitabo kaysa gisaysay ni Ellen White sa pagkaguba sa Jerusalem. Si Ellen White nagaingon niya ang nahitabo sa Jerusalem usa lamang kagamay nga ehemplo sa mahitabo sa katapusan sa panahon. Siya mipadayon pag-ingon, sa nahitabo sa pinili nga syudad, atong makita ang silot sa kalibutan nga nagdumili sa kaluoy sa Dios og nagtapak sa iyang balaod. Aduna pay pipila ka mga pulong gikan sa Thoughts from the Mount of Blessing, Panid 120 og 121. Ang pagkaguba sa Jerusalem maoy simbolo sa katapusang pagkaguba nga molukop sa kalibutan. Ang mga tagna nga nakabatog bahin nga katumanan sa pagkaguba sa Jerusalem adunay labi pang direkta nga aplikasyon sa katapusang mga adlaw. Karon kita nagatindog sa tumbanan sa dako ug sulomning mga hitabo. Ang krisis nga atong atubangon kini wala pagayud susama nga nahitabo sa kalibutan nga kasaysayan. Ug ako kamong hatagan og katapusang bahin ni ining puntoha, Testimonies to Ministers, Panid 232. Ang mga pasidaan nga gihatag ni Kristo ngadto sa Jerusalem dili kini matapos ngadto kanila. Ang mga hukom sa Jerusalem maoy simbolo sa mga hitabo sa pag-anhi ni Kristo sa paghukom sa katapusang adlaw. Sa dihang ang tanang kanasuran matigom sa iyang atubangan, iyang ipadala ang iyang mga manulunda uban sa dakong huni sa trompeta, ug sila magatigom sa iyang mga pinili gikan sa upat ka mga hangin, gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa lain. Mao nga klaro kaayo, ang pagkaguba sa Jerusalem ug ang mga panghitabo nga midala ni ining maong pagkaguba nagsimbolo kini kung unsa ang mahitabo sa katapusan sa panahon. Akong balikon ang gipahayag ni Ellen White. Matud niya ang tibuok kapitulo adunay kalabotan sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Ang pagkaguba sa Jerusalem nagrepresentar kung unsa ang umalabot nga mahitabo. Ang tagna adunay duha ka bahin nga kahulugan. Ang pagkaguba sa Jerusalem naghulagway sa mga makalilisang nga panghitabo sa katapusang adlaw. Ang pagkaguba sa Jerusalem nagpuntarya sa usa ka mas halapad nga paghukom. Ang pagkaguba sa Jerusalem usa ka simbolo sa pagkaguba sa kalibutan. Iyang gisagol ang pagkaguba sa Jerusalem sa kung unsa ang mahitabo sa katapusan sa panahon. Ang tibuok diskurso adunay kalabotan sa mga panghitabo sa katapusang panahon ug uban pa. Mao nga klaro kaayo nga ang Mateo kapitulo 24 adunay doble nga katumanan. Sa lain pang pagkasulti, kini nagpuntarya sa pagkaguba sa Jerusalem sa tuig 70 ug sa mga panghitabo nga midala sa maong pagkaguba. Ug kiniusab, sa mas dako nga pagsabot, nagpuntarya sa katapusang pagkaguba sa kalibutan. Karon, punto numero 5 sa atong pagtuon, apan sa dili pa, atong balikon ang mga punto nga atong natun-an hangtod karon. Ang una nga atong natun-an mao, nga ang tagna sa Mateo 24 adunay mahinungdanong importansya. Kinahanglan niya ato kining tun-an ug ato kining itudlo.
Ang ikaduha, kini nga mensahe alang sa mga nag-angkon nga katawhan sa Dios. Ang una nga katuyo ang dili alang sa kinatibuk ang katawhan, dili alang sa sekular, bisan tuod niya atong magamit kini aron ipakita nga ang mga timailhan nga si Jesus hapit na mobalik. Ang katuyoan sa kapitulo mao ang pagpasidaan sa katawhan sa Dios nga magpadayon ug dili malimbongan, dili mohunong sa pagpangalagad. Punto numero 3, kinahanglan nato tun-an ang tanan nga tulo ka mga ebanghelyo sa Mateo 24, Marcos 13, ug Lucas kapitulo 21. Punto numero 4, ang Mateo 24 adunay duha ka bahin nga katumanan. Karon, adto kita sa punto numero 5 ug kinilabi ka importante. Ang mga panghitabo sa Mateo 24 naa sa estrikto nga kronolohikal nga pagkahanay. Busa kung gusto nimo mahibal-an kung unsa ang pagkahanay sa mga panghitabo sa katapusang panahon, imo kini nga makita sa Mateo kapitulo 24. Lahi kini sa mga sambingay ni Jesus. Ang matag sambingay naghisgot sa lain-laing aspeto sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Lahi kini sa pagtuon sa Genesis ug pinadayag tungod kay ang mga istorya sa Genesis nagtandog kini sa lain-laing mga elemento sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Busa, kinahanglan nimo nga ibutang ang tanan nga mga istorya sa kronolohikal nga pagkahan ay diin mahitabo ang mga panghitabo. Busa, ang talagsaon nga paagi sa pagtuon sa Mateo kapitulo 24 mao nga ang kapitulo naa sa kronolohikal nga pagkahanay. Ug moingon kamo, karon, Pastor Bor, unsaon nimo pagkahibalo nga ang Mateo kapitulo 24 naa sa kronolohikal nga pagkahanay? Aw, tungod sa daghang mga temporaryo nga ekspresyon nga gigamit sa kapitulo. Atong tan-awon ang pipila niini. Gani sa tinuod, atong tan-awon ang tanan nga mga temporaryo nga ekspresyon niini nga kapitulo. Mateo kapitulo 24 sa bersikulo 6, ug makadungog kamo og mga gubat ug mga hongihong sa mga gubat. Tan-awa nga dili kamo masamok kay kining tanan kinahanglan nga mahitabo, apan ang katapusan dili pa. Unya ang bersikulo 7 nagaingon. Kay ang nasud mo tindog batok sa nasud og ang gingharian batok sa gingharian, ug adunay mga gutom, mga kamatay, ug mga linog sa lain-laing mga dapit. Karon tan-awa ang temporaryo nga ekspresyon. Kining tanan maulang ang sinugdanan sa mga kasakit. Unya aduna kitay makita nga usa ka importante kaayo nga gamay nga pulong nga gigamit sa tibuok kapitulo. Sa pagkatinuod, gigamit kini siyam ka beses sa Mateo kapitulo 24. Si Marcos ug Lucas gigamit lamang ang pulong upat ka beses. Apan sa Mateo kapitulo 24, kini nga gamay nga pulong gigamit siyam ka beses, kini usa ka temporaryo nga ekspresyon. Unsa kini? Kini ang pulong unya. Ang pulong unya gihubad niini ang Griego nga pulong nga tote. Unsa ang gipasabot sa tote? Basahon ko gikan sa Exegetical Dictionary of the New Testament. Kini ang kahulugan. Ang tote nagpasabot sa kahulugan sa pagkahuman niini, nagpaila sa kung unsa ang mosunod sa temporaryo. Sa laing pagkasulti, kini mahitabo, unya kini, ug unya kini. Sa laing pagkasulti, mga panghitabo nga mahitabo sa kronolohikal nga pagkahanay. Atong tan-awon ang bersikulo 9 kini nga pulong gigamit human sa pag-ingon nga ang mga gubat ug mga hungihong sa mga gubat nasud batok sa nasud ginharian batok sa ginharian mga gutom kamatay ug mga linog sa lain-laing mga dapit. Ug nag-ingon na kini ang sinugdanan sa mga kasakit. Ang bersikulo 9 nagsugod pinaagi sa pag-ingon unya. Sa laing pagkasulti, adunay relasyon tali sa tanan ni ining mga katalagman sa katilingban ug kung unsa ang mahitabo sa bersikulo 9, unya itubyan kamo nila sa kasakitan ug patsyon kamo, ug pagadumtan kamo sa tanan nga mga nasud tungod sa akong ngalan. Ug unya sa bersikulo 10, naa imong makita ang pulong pag-usab. Ug unya, kana sa dinha nga ang mga magtutuo itubyan sa ilang mga kaaway ngadto sa kamatayon, kini nag-ingon, unya daghan ang mahimong masilo, magbudhi sa usag-usa ug magdumot sa usag-usa. Sa laing pagkasulti, daghan ang mobiya sa pagtuo tungod sa paglutos. Unya atong mamatikdan sa bersikulo 11 nag-ingon, unya daghang mga mininga propeta ang motungha ug maglimbong sa daghan. Sa tinuod, atong mamatikdan sa atong pagtuon nga daghan ni adtong mibiya sa mensahe sa dihang miabot ang paglutos, sila unya nahimong mininga mga propeta aron sa pag-akusar sa matinud-anon nga katawan sa Dios sa atubangan sa mga tribunal, sa atubangan sa mga politikal nga leader. Ug unya gusto na ko nga inyong tanawon, atong mamatikdan kung diin gigamit ang pulong unya, bersikulo 14. Ug kining ebanghelyo sa ginharian igawali sa tibuok kalibutan ingon nga usa ka saksi sa tanan nga mga nasud, ug unya mo abot ang katapusan. Busa, imong mamatikdan nga adunay pag-ebanghelyo,
unya mosunod ang katapusan sa panahon. Timan iusab ang bersikulo 19. Ang pulong, unya, wala gigamit, apan adunay temporaryo nga ekspresyon. Atong tan-awon ang bersikulo 15 kini nag-ingon, busa kung makita ninyo ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar nga gihisgutan ni Daniel nga manalagna nga nagatindog sa balaan nga dapit bisan kinsa nga nagabasa pasabta siya. Mao nga ikaw kung makita nimo ang dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar kini nag-ingon, unya kadtong anaa sa Judea mo kalagyo ngadto sa kabukiran. Mao nga timan isa makausa pa, ang pulong, unya, ang pagkalagyo mo abot kung makita ang timaan. Sa makausa pa, atong makita ang punto sa kronolohikan hong pagkahanay. Unya mo adto kita sa bersikulo 19. Kini nag-ingon, apan alaot kadtong mga mabdos og kadtong nagpasuso sa mga bata ni adtong mga adlawa, mao kini, sa dinhang, ang mga adlaw sa dakong kasakitan mo abot sa katawan sa Dios, sila mo kalagyo. Ug unya ang bersikulo 21 naggamit sa pulong, unya, pag-usab. Kay unya adunay dakong kasakitan, nga wala pa sukad mahitabo gikan sa sinugdanan sa kasaysayan sa kalibutan hangtod ni anang mga panahona, ug dili kini mahitabo pa pag-usab. Busa, kon atong balikan, kita adunay mga timaelhan, ang katawan sa Dios mo kalagyo. Ug unya dili lamang kita adunay kasakitan, nga gihisgutan sa bersikulo 9, apan ang dakong kasakitan. Ug unya gusto ko nga atong tan-awon ang bersikulo 21 pag-usab. Unya adunay dakong kasakitan, nga wala pa sukad mahitabo gikan sa sinugdan sa kasaysayan sa kalibutan hangtod ni anang panahona, ug dili kini mahitabo pa pag-usab. Ug unya sa taliwala sa kasakitan human magsugod ang kasakitan, human ang katawan sa Dios mo kalagyo. Sa bersikulo 23 kini nag-ingon, unya kung adunay usang amo ingon kaninyo tan-awa dinhi ania si Kristo o didto. Ayaw kini tuohi kay ang mga mini nga Kristo ug ang mga mini nga manalagna mo tungha ug magpakita og dagkong mga timaelhan ug mga katingalahan aron sa paglimbong, kon mahimo, bisan pa ang mga pinili. Kabalo mo, gihulagway kini ni Ellen White, nga pekeon ang ikaduhang pag-anhi ni Hesu Kristo. Si Satanas iyang pekeon ang ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Gihisgutan kini sa 2 Tesalonica Kapitulo 2. Timan adunay dulumtanan nga magdala sa pag-abandonar o pagguba, nga mao ang timaelhan. Unya ang katawan sa Dios mo kalagyo. Unya adunay usa ka dakong kasakitan. Ug sa tunga-tunga sa kasakitan, si Satanas, iyang pekeon ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Makita kini sa mga bersikulo 23 hangtod bersikulo 27. Ug unya usa ka makapaikag, sa bersikulo 28, kini nag-ingon, kay bisan asa ang patayng lawas, didto magtigom ang mga agila. Atong hisgutan ka na sa ulahi. Timan ang bersikulo 29, diha-diha dayon human sa kasakitan niadtong mga adlawa. Bantayan ninyo, ang mga panghitabo, ingon na usa ka kadena sa mga panghitabo sa kronolohikal nga pagkahanay. Diha-diha dayon human sa kasakitan niadtong mga adlawa, ang adlaw mo ngitngit og ang bulan dili na mohatag sa iyang kahayag, ang mga bitoon mga hulog gikan sa langit og ang mga gahom sa mga langit uyogon. Ang bersikulo 30 naggamit pag-usab sa samang pulong, unya ang timaan sa anak sa tawo makita sa langit ug unya ang tanan nga mga tribo sa yuta magbangutan ug ilang makita ang anak sa tawo nga moanhi sa mga panganod sa langit. Unya nag-ingon sa bersikulo 31, ug ipadala niya ang iyang mga anghel uban ang usa ka dakong tingog sa usa ka trompeta, ug ilang tigumon ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit nadto sa pikas. Klaro, ang Mateo 24 nagpresentar sa mga panghitabo sa katapusang panahon sa kronolohikal nga pagkahanay. Karon, adto na ta sa punto numero 6. Labi na kaimportante kini nga punto. Kung gusto nimo ang labing maayo nga komentaryo nga nagsulat bahin sa Mateo Kapitulo 24, kinahanglan nimo basahon ang libro nga The Great Controversy ni Ellen White. Makita ninyo, ang Mateo Kapitulo 24 nagsugod sa pagkaguba sa Jerusalem, ug kini natapos sa pag-anhi ni Kristo. Kung basahon ninyo ang libro nga Great Controversy, makita ninyo nga ang unang kapitulo sa Great Controversy naghisgot kini sa pagkaguba sa Jerusalem. Ug ang panapos nga hitabo mao ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo ug ang milenyo. Apan ang Great Controversy nagpuno sa daghang mga kakulangan, uban sa mga detalye taliwala sa mga dagkong hitabo nga gihisgutan sa Mateo Kapitulo 24. Ang libro nga Great Controversy usab-usa ka kronolohikal ang pagkahanay. Sa ato pa, kini nagsugod sa pagkaguba sa Jerusalem, unya kini nagpadayon sa tibuok nga kasaysayan sa simbahan, ug kini moabot sa mga hitabo sa katapusan nga panahon, ang mga limbong ni Satanas ug ang ikaduhang pag-anhi ni Jesus.
ug ang pagdala sa iyang mga katawhan ngadto sa langit, ug unya human ni ana ang milenyo. Busa, kung gusto nimo nga pun-an ang mga kakulangon sa pagsabot sa tagna nga panghitabo. Ang pagkahan ay sa tagna nga mga panghitabo nga atong makita sa Mateo Kapitulo 24. Kinahanglan nato nga basahon ang libro, The Great Controversy, tungod kay kiniusa ka komentaryo sa Mateo Kapitulo 24. Sa laing bahin, kung gusto nimo makakuha og kopya sa Great Controversy, kung nagtan-aw ka niini nga presentasyon, giawhag ko ikaw nga makig-contact sa Secrets Unsealed o sa inyong local nga Seventh-day Adventist Church. Daghan kami og mga Great Controversy, ug makakuha kamo og kopya gikan kanamo. Ang katapusang punto, punto numero 7, mao nga sa dinha nga ang Mateo 24 mogamit sa pulong nga, kamo o kaninyo o ninyo o inyong, kini dili lamang naghisgot sa orihinal nga mga nakadawat sa wali ni Jesus. Makita ninyo, ang pulong kamo o kaninyo o ninyo o inyong, gigamit kini sa katawhan sa Dios sa tibuok nga kasaysayan, hangtod sa katapusan sa panahon. Inyong mamatikdan niya sa Mateo Kapitulo 24, ang pulong nga, kamo o kaninyo o ninyo o inyong, gigamit kini kanunay. Atong tan-awon ang bersikulo 4, pagbantay nga walay usa nga maglimbong kaninyo. Unya sa bersikulo 6, makadungog kamo og mga gubat ug mga hungihong sa mga gubat. Unya ang bersikulo 9, unya itugyan kamo nila ngadto sa kasakitan. Unya, dayon sa bersikulo 15, busa sa diha nga makita ninyo ang dulumtanan nga makaguba. Unya sa bersikulo 20 kini nag-ingon, og pag-ampo nga ang inyong pagkalagyo dili mahitabo sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Bersikulo 23, unya kung adunay mo ingon kaninyo anya ang Kristo o didto ayaw kamo pagtuon niini. Bersikulo 25, tan-awa gisultihan ko na kamo daan. Bersikulo 26, busa kung moingon sila kaninyo tan-awa anaa siya sa kamingawan. Unya sa bersikulo 33 kini nag-ingon, busa kamo usab kung makita ninyo kining tanan nga mga butang hibalo ina haduol na bisan sa mga pultahan. Bersikulo 42, busa pagbantay kamo kay wala kamo mahibalo kung unsa nga takna ang Ginoo monhi. Sa bersikulo 44, busa kamo usab pag-andam kay ang anak sa tawo monhi sa takna nga wala ninyo damha. Busa, kinsa ang gipasabot sa kamo o kaninyo o ninyo o inyong dinhi. Naghisgot ba lamang kini sa mga tinun-an ug sa mga panghitabo nga midala sa pagkaguba sa Jerusalem? O nag-aplikar ba kini sa tanang Kristohanon sa tanang panahon? Mga higala, kini nag-aplikar sa tanang Kristohanon sa tanang panahon. Tungod kay gisulti kini ni Jesus direkta ngadto sa iyang mga tinun-an, wala kini nagpasabot nga dili maaplikar sa tanang katawan sa Dios, apil na ang katawan sa Dios sa katapusan sa panahon. Hatagan ko kamo og pipila ka mga pananglitan diin si Jesus migamit sa pulong nga, kamo o kaninyo o ninyo o inyong, ug ang mga Kristohanon walay problema sa pag-ingon nga ang kamo o kaninyo o ninyo o inyong, nga pulong nag-aplikar sa tanang Kristohanon sa tanang panahon. Ang Mateo Kapitulo 28 og mga bersikulo 18 hangtod 20, adunay gitawag nga formula sa pagbunyag. Dinha si Jesus miingon, sa makausa pa, bersikulo 18, Mateo 28, og si Jesus miduol ag misulti kanila, mga santos. Kang kinsa siya nagsulti dinhi? Sa mga tinun-an, di ba? Ang tanang pagbulot ang gihatag kanako sa langit og sa yuta. Busa panglakaw kamo og paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran, ug magbunyag kanila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, magtudlo kamo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo kanunay, bisan hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Amen. Gihatag ba ni Jesus ang dakong komisyon alang lamang sa iyang napulog duha ka mga tinun-an? Dinhi nag-ingon na siya misulti kanila, ug siya nag-ingon, ako nagsugo kaninyo. Mora nga, kini nag-aplikar lang sa mga tinun-an. Siyempre, dili. Kini nag-aplikar sa tanang Kristohanon sa tanang panahon. Tan-awon nato ang Juan Kapitulo 14, mga bersikulo 1 hangtod 3. Si Jesus sa miaging kapitulo bag-o lang nagsulti sa iyang mga tinun-an nga siya mobiya. Og si Pedro miingon, "Aw, gusto kong mauban kanimo." Unya si Jesus miingon, "Pedro, dili ka makauban kanako karon, apan mosunod ka kanako unya." Og si Pedro miingon, "Dili ko gusto nga mosunod kanimo unya, gusto kong mauban kanimo karon." Ug busa, ang mga tinun-an na balaka kaayo sa ideya nga si Jesus mobiya kanila tungod kay sila migugol og tulo og tunga ka tuig uban kanya. Gihigugma nila siya. Dili nila mahunahuna bisan usa ka minuto nga magpuyo nga dili makauban si Kristo. Busa, si Jesus nahibalo nga sila na balaka. Atong makita kining sikat nga mensahe sa Juan 14, mga bersikulo 1 hangtod 3.
Ayaw, siya nagsulti ngadto sa mga tinun-an, ayaw itugot nga maguol ang inyong kasing-kasing. Nagatoo kamo sa Dios, tumuusab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga puloy-anan. Kung dili pa kini tinuod, gisultihan ko na kamo. Ako moadto aron sa pag-andam ug usa ka dapit alang kaninyo. Ug kung ako moadto og mag-andam ug usa ka dapit alang kaninyo, ako mobalik pag-usab ug dawaton ko kamo ngadto kanako, aron kung asa ako, didto usab kamo. Busa ang mga tinun-an lamang ang maanaa sa gingharian, di ba? Syempre, dili. Atong masabot kini nga saad niya gisaad alang sa tanang mga Kristohanon sa tanang kapanahonan. Si Jesus nagsaad niya dadon niya ang tanan niyang katawhan ngadto sa langit, dili lamang kadtong iyang gisultihan sa sinubdan. Hatagan ko kamo og laing pipila ka mga pananglitan. Juan 16, mga bersikulo 1 ug 2. Si Jesus nag-ingon ngadto sa iyang mga tinun-an, kining mga butanga akong gisulti kaninyo, aron dili kamo mga pandol. Ipapahawa kamo nila gikan sa mga sinagoga. Ang panahon nagakaduol nga bisan kinsa nga mo patay kaninyo magahunahuna nga nagahalad siya og pag-alagad sa Dios. Busa, ani ang akong pangutana. Kini ba nag-ingon niya ang mga matinud-anon lamang nga mga magtutuo nga naglungtad sa panahon ni Kristo ang ipapahawa gikan sa mga sinagoga? O kini bang ang mensahe nagasulti usab kanato nga sa katapusan, ang mga matinud-anon nga mga magtutuo ipapahawa usab gikan sa mga simbahan? Tungod kay wala kita nagtigum karon sa mga sinagoga, nagtigum kita sa mga simbahan. Dayag lamang, nga kining mga bersikulo ha naghulagway sa paglutos sa tanang Kristohanon sa tanang kapanahonan. Nahibalan ninyo, si Jesus nagpatugbaw og usa ka pag-ampo ngadto sa iyang amahan sa tanaman sa Getsemani. Kini sa pagkatinuod paingon pa sa tanaman sa Getsemani. Ug kini nga pag-ampo makita sa Juan Kapitulo 17. Kini ang dakong pag-ampo ni Jesus sa pagpataliwalan niya alang sa iyang mga tinun-an. Siya nag-ingon, gusto ko nga sila mahimong usa. Amahan, ingon na ikaw ug ako usa. Apan siya dili lamang nag-ampo ni ining mga pulo nga alang sa iyang mga tinun-an, tungod kay ang Juan Kapitulo 17, mga bersikulo 20 ug 21 nagasulti kanato nga si Jesus nag-ampo ni ini nga pag-ampo alang sa tanan nga motuo tungod sa pagpamatuod sa iyang mga tinun-an. Kini nag-ingon sa Juan 17, mga bersikulo 20 ug 21, dili lamang ako nag-ampo alang ni ining mga tawana, kundili alang usab niadtong motuo kanako pinaagi sa ilang pulong, aron silang tanan mahimong usa, ingon nga ikaw, amahan, anya kanako, ug ako anaa kanimo, aron sila usab mahimong usa kanato, aron ang kalibutan motuo nga ikaw nagpadala kanako. Busa timan ina ang pag-ampo sa pagpataliwala ni Kristo na aplikar dili lamang sa orihinal nga mga nakadawat, nga mga tinun-an, kundili nag-aplikar usab kini sa tanang mga magtutuo sa tanang kapanahonan. Busa, kini ang 7 kapasiuna nga mga punto sa pagtuon sa Mateo Kapitulo 24. Kita adunay daghan pang ubang mga butang nga atong tanawon. Buot nako ipasabot, nga nindot kayo nga samtang kamo nagtanaw sa pagkasunod-sunod sa mga panghitabo ni ini nga kapitulo, kini nagpunting sa detalye sa mga dagkong panghitabo nga mahitabo sunod-sunod sa katapusan sa panahon. Atong tan-awon kung gyun sa kini paggamit sa mga panghitabo nga midala sa pagkaguba sa Jerusalem. Ug unya atong pagatun-an kung gyun sa kini nga mga panghitabo naglandong o naghulagway sa mas dagkong global nga mga panghitabo sa katapusan sa panahon. Karon, atong tan-awon pag-usab ang 7 ka mga punto nga atong gitun-an karon. Numero 1, ang pagtuon sa Mateo 24 adunay mahinungdanong importansya. Si Ellen White gipakita niini sa pabalik-balik. Ang mga ilhanan sa Mateo 24 nagatuman sumala kanya. Ang mga ministro ug mga magtutudlo kinahanglan magtudlo sa mga tawo gamit ang Mateo Kapitulo 24, ug ang mga magwawali kinahanglan mohunong sa pagwali sa mga butang nga gamay ra ang bili ug magwali sa mga butang nga magdeterminar sa kapalaran sa mga kalag, mao kini ang tumong sa Mateo 24. Ikaduha, ang Mateo 24 alang kini ngadto sa mga nag-angkon nga nagatuo kang Hesukristo. Ang sentro dili sa sekular, sa kalibotan, bisan tuod magamit nato kini nga kapitulo sa pag-ebanghelyo aron ipakita sa kalibotan nga ang mga ilhanan nagpakita nga ang pag-anhi ni Jesus haduol na. Apan ang importanteng sentro mao nga ang katawhan sa Dios magpadayon, sila magpabilin niya matinud-anon, ug sila dili malimbongan ni Satanas sa katapusan sa panahon. Unya ang atong ikatulo nga punto mao nga kinahanglan natong tan-awon ang tanang tulo ka mga asoy. Kinahanglan natong tan-awon ang Mateo Kapitulo 24, Marcos Kapitulo 3, ug Lucas Kapitulo 21.
Tungod kay ang Marcos ug Lucas nagdugang og mga detalye nga dili nato makita sa Mateo Kapitulo 24. Unya atong namatikdan niya ang Mateo Kapitulo 24 adunay duha ka katumanan. Sa ato pa, kininatuman sa pagkaguba sa Jerusalem ug sa mga panghitabo nga nagdala sa pagkatuman niana. Ug kini adunay mas dako pa nga global nga katumanan sa mga panghitabo nga modala ngadto sa katapusang pagkaguba sa kalibutan. Atong namatikdan usab, ug kini mao ang punto numero 5, na ang mga panghitabo sa Mateo Kapitulo 24 anaa sa estrikto nga kronolohikal nga pagkasunod-sunod. Ang usa ka panghitabo mosunod sa miagi nga panghitabo sumala sa kasaysayan, unya adunay laing panghitabo human niana sumala sa gisaysay, ug laing panghitabo human niana sugod gikan sa pagkaguba sa Jerusalem, ug natapos sa pagkaguba sa kalibutan, ug ang ikaduhang pag-anhi ni Jesus, ug ang pagtigom sa iyang mga pinili. Mao ka na nga nindot kaayo ang pagtuon ini nga kapitulo tungod kay ang tanan anaa sa kronolohikal nga pagkasunod-sunod. Kini ilahi kaayo sa pagtuon sa tagnagikan sa ubang mga panglantaw diin kinahanglan nimo nga kuhaon ug itandi ang lain-laing mga panghitabo sa lain-laing mga mensahe ug unya ibutang nimo kini sa kronolohikal nga pagkasunod-sunod. Ang punto numero 6 mao nga ang labing maayo nga komentaryo sa Mateo 24 anaa sa libro nga The Great Controversy nga gisulat ni Ellen White. Kana nga libro adunay halos 7 ka gatos ka mga panid. Ug kini nagkomentaryo sa usa ka partikular nga kapitulo. Siyempre, kini adunay daghan pang uban nga mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod sa mga punto. Apan ang pagsaysay sa Great Controversy susama kini sa pagkasunod-sunod sa pagsaysay sa mga panghitabo nga atong makita sa Mateo Kapitulo 24. Busa kung gusto nimo nga makuha ang tibuok hulagway sa tanan nga mga panghitabo nga mahitabo taliwala sa mga dagkong panghitabo nga anaa sa kronolohikal nga pagkasaysay, di kinahanglan nimo nga makakuha og kopya sa libro nga Great Controversy. Kauban ang Mateo 24, Marcos 13, ug Lucas 21 samtang ikaw magabasa sa libro The Great Controversy. Og tan-awa kung diin ang libro nga Great Controversy nagpuno sa mga latang nga detalye taliwala sa mga dagkong panghitabo nga. Gihulagway sa Mateo, Kapitulo 24. Ang katapusang punto mao nga kung ang Mateo 24 mogamit sa pulong nga, kamo o kaninyo o ninyo o inyong, kini dili lamang nagpasabot sa orihinal nga mga tinun-an, sa napulog duha, kini nagpasabot sa tanang Kristohanon. Sa ato pa, ang tanang Kristohanon anaa sa peligro nga mawad-an og paglaom kung moabot na ang paglutos. Ang tanang Kristohanon anaa sa peligro nga malimbongan ni Satanas. Ang tanang peligro, ang tanang mga magtutuo peligro nga maluya og muhunong sa ilang pagtuo ngadto sa Dios. Apan ang katuyoan sa kapitulo mao nga ang katawhan sa Dios kinahanglan magpabilin niya matinud-anon, mabinantayon, sila kinahanglan magampo, ug sila kinahanglan magtrabaho sa pagsabuag sa pulong sa Dios. Tungod kay kita nahibalo nga ang pagbalik ni Jesus haduol na. Salamat sa inyong pag-uban sa atong pagtuon. Ako naglantaw sa mas lawom pa nga pagtuon ini nga kapitulo.